Hitabo sa Barangay Kasili, Consolacion, Cebu. Sumala pa sa interview sa Straight to the Point program dito sa RMN DYHP Cebu. Gikan daw kuno nagmaneho, nag-drive-drive, masada ang iyahang amahan. Okay. O niya, uli na siya, naabtan niya nga iyang anak, nang hasi kuno, iyahang gibadlong. Di mo respeto, kibadlong, day. Wa man Bato. minaw. Iya na mahino. Kablo ka ng mga anak nga murag na kuana niya. Ikaw murag kanabitang kuanday, kanabitang nagamhan sa espiritu sa di pataranta. Tinuod daw. Takaybaw, sa may nahitaboan niya, basig. Kung ingani ang nahitabo, siguro, first time ba ni or dili? Basta kay may kuha daw tubo. May kuha tubo. Ang iyahang anak. Maupo nga, siyempre, ang papa, in defense, may kuha pugsunda. Sundang may nakuha dayon. Agoy. Natigbasan dayon na yung anak. Unya, day, na intimano rabagyo, day. Pastilan pagkatigbasa. Say-say pa sa amahan dong Erin. Napuno na gidaw siya kabadlungon sa iyahang anak. Tanawa ra. Kay pirmi na lang daw di ay ni siya manghasi. Unya, manakit pagid sa iyahang mga igsuon. Tanawa ra, day. Unya, nalambigit pagid kuno sa illegal nga droga. Unya, sa una pa. Dumagan pagid na to. Sa una pa daw, gisulayan na daw siya dunggab. Untaon ni ang kulba dong Erin. In general, tanaw na to. Pamilya, magsuon, amahan, anak. So, maagi something wrong inside the family, no? Nga dapat gyud natong hatagan og dakong pagtagad kay siguro dagang factor way kwarta. Mahal ang palalito na mga droga, na nga lisod ang panginabuhi sa mga mga ginikanan, mao na nga walay panahon sa mga anak kay nanginabuhi. So kining mga butangan ning ato gyud ni ampo ning hatagan gyud ta ani og sakto nga panghuna-huna dong iri, no? Unsaon pagplastada sa atong mga pamilya.